Gabi na. Diyan ka mong pansisa guys. Okay na kanya na. Huwag na lang. Hindi pa man sa kupot-kupot eh. Magkuhan sa akong adjust ako kay yung bitog-itoyo na akong magsayo ko din kay hindi pa ako magpatulog sa kagabi eh. Hindi ba ito nga? Wala nga makatubod yung kauba. Nabali magsayo ko Kupot-kupot kasi sa kay kanan siya guys kanang gusto niya ng mga gamit na himutang. Diyan yung mga sapatos dito sa babaw himutang to. Kaya naman siya mga sapatos na nakapares. Nakapares. Ano siya kapuli-puli. Diyan ako guys mo pangway na po ko kaya rin sa kapuya eh. Ang wali ko nang harapo ko guys. Sag. Diyan. magkuhan sa ako. Aw, panghatag sa iskin ng lapi. Kuhay ko kung butay gusto dapas ba? Mag-iskinul na siya kay asa pag lampos kay Kapuyan ko naglapos. may kuan na dos gawas na ipay tao. Ito yung gamay naman tayo sa mga. Jadi man ta pwede magdugda na nak. Hindi ko marugudak. Hindi pwede magdug. Sulit ako guys nga mag-uban lang tami hantod sa hantod. Ano ba pwede? Gusto ka nang mag-alaga ko niya ba nga kuan ka nang magpamahaw. Diyan na sa gituluan guys nga aso siya mo namin dali ka ng rice cooker. Diyan sa daan pwede niyang ipatungtong sa rice cooker, steamer. Diyan na abuga dyan na. Oh. Ang kapbat ng tata. Hindi pwede ruwi o sumapat din eh. Balay. Hindi makatbat na lang pwede man siya. Na may CR naman sa gawas guys. So lang kapoy na dyan ko kato guys na tanan. Nagdala po ko na sa ubos. Diyan kami rin duha pa dari kay Altia. Ugma pa to man ang inag-aabot ni Altia. Muli na pud ko. Kaya nanas di kauban. Diyan guys, kanang matog sa mi. Diyan pag-amping din kanunay na ka, ang itudlo ni mo. Muli ka magkumano. Di ba? Siyempre pila ka adlaw. Ani ka matug. Medyo na mama ay nagtana para baka kung sa imong suoton. Ang jangi-jangi. Okay na ni. Ang isang gikadlokan guys kay ang tiki lagi sa pag-abot na mo dari kay nawa naman ang tiki. Basig di na to sila mabalik na. Nawa na ang tiki ba. Diyan ka na sa nga lisdan ka ng magipang patabi din na sa palitan ko kung nagputi nga ingato to as kang diyang butanganan to ah. So guys, bye muna guys. A few moments later. Gusto ko lang yung gawas kay palit ko og pamahaw ni Christy. Good morning. So ready ni sa mo school. So ang color karon guys nga ilahang suoton kay kuan low green ja. Nice ka sa shoes guys na. Made in Okay. So makapili ra dito sa mga ukay. So mo na magipangita dali sa magiti guys ko kay dapat isa to ah. Manggilabahan. Ja, good luck nak. Amping kanunay, love you nak. Ningawon jud ko nimo nak, maghilak jud ko. Ja guys, pag humana mo pamahon nga may dari ga baklay ni Crystal kay mabaklay ram ning Boulevard. Ja naka-ready na to tanan jang suoton guys. Pamplansya na to namo ipang labhan na to namo ijahang suoton para first day ja sa ijang pag-eskwela. Ja pag human ga baklay mi dari bado sa Boulevard guys kay before ko mauli og uslob. So, nangari sa amin ni Crystal dari para di hao. Ni larga na gali plano oh. Ni Crystal guys sa pangin-hangin na rin sa buwan. Magsulit sa amin kay
Napod may mag-uban og tugron kay muli na si Mama ni Ja. Ay sa na di yung classmate guys ya. Kanang magsulit sa iyo kanang banding dari. Ja, disindahan po kukuan dari guys, jogging sa zoo. Nya shout out day ko ni Ansan Blanton na ako dari sa tenggi lingkod-lingkuran sa una dito sunahan dito to ah. Maadto man dari mag pasyal ug kuan kanang gabi kay naay mga suga pa. Nasunahan tanawa guys oh. Na guys oh. Nindot kay dyan dihang lugar o kanang magabi na. Diya kanang naay murag kuan guys na kanang diha dapit na. Diha may naglingkod-lingkod ni Ansan Blanton to ah. To nag-meet mi dari sa Dumagiti. Diya malakaw ra gikan sa boarding house ni Cristel dadto unahan Li Plaza na. Diya na mga kananan dari dia. Diha rami nag-agi lusot dadto. Diya karon dara pud mi mag-agi padulot sa boarding house ni Jay. Naglusot na boarding house na pud ni Cristel. Diya guys kay ning undang naman nag-uwan ning Remy dari Boulevard ni Cristel. Diyan ay kuan guys na pa kuan ko na siya pasikihor. Naragsak ganan dari na. So mao ni Boulevard na dari ag kuan kanang Ocean Jet nga gikan og Cebu, gikan og Bacolod, ay Batangas na pi mga barko dari gikan og Batangas na siya na. Diya mo biyahe mo padung og kuan. Sikihor dari Busakay. Mga daghang kazir mga apam dari guys ug magabi. Daghang kazo mga Amerikano. Diya nindot dari upuan kanang nindot dari og kanang gabi jud kay mo may pas yalan dari og gabi. Guys, manguli nami guys kay murag kawan na pud. Kuha naman dari sige lang mag-uwan gani harang kasi kadto sa unos. Kasi pagkadto ka ng uwan. Madugali karon kay murag init na. Diya mo ni sa view dari sa kuno. Kanang Boulevard. Diya guys kay alas 11 naman. Lagi yang ba ni Cristel to ah. Diyan ang classmate pero lain sila og boarding house. Dari ra pud sila nakita sa Boulevard. Guys, kayo guys. Daghang kaso picture na ng mga dumagiti. Sa kanina guys, dora ka dun sa boarding house si Cristel na sa agihan guys na ah. Cristel guys kay muli na ra ba ako guys, magilak na jud ko dani. Na muli pa man ko ano ka. Magilak na jud ko dani sa gabi guys nga. Kay gabi ra ba ako katuli sa kay murag arang gamad ra jud katuli jang higdaanan. Murag naglisid siya ba nya. Na nami dari guys, ikan Boulevard. So padung na ko mo uli ay nak. Kuha na lang. Ay nak. Magamping dari nak ha kay. Kay mama. Kay mama magbantay nimo ha. Ako guys kay murag kawanon na anja. Laban lang nak ha kay. Love you. Bye-bye. Napakamping na ko. Bye-bye nak. Muban na lang ko ni anak yan na. Nako. Pwede na ko mubanta man sa bards. Mubayad na ko. Kita okay ra wala. Ikaw ina. Bye. Diya guys, kay na may among silingan ng dag tricycle. So, nakiangkas na po ko padung na to sa Sibulan Port. So, daghang salamat kay Kadjo kay ako mag-atang og jeep. Diya guys, na ako dari guys sa barge. So, naghanak Kadjo pa sa hero.
So napuno dyan yung kuan guys, daghang gisakyan nga tricycle, wa sila nakasakay, alas 3 pa to sila mo sakay. So ni sakay na naman ko daris pang 1:30 kay makaabot na ko dito sa zone. Sa wala ko muhuwat sa umangkan ni Papa Edi nga kauban ni Crystal kay hapon na lagi sa delikado lagi pud mong biyahe og kanang gabiin na kay malagi na kanang ay lain lagi ang panahon karon. Ja wa gani mo biyahe ang katong mga gagmay nga pasiruan ka sa dagat guys kay malagi na low pressure. Manis Crystal mama uli na ka mama kay luili kuno ko nga abtan ko na ng unos. So mga guys ni uli na ko guys kanang parang ka hut ka ang daghan kanang gato dyan ang luha kay naluili ko ni Crystal nga hanap po siyang bisaan dito. Diya ingan ni man ang inahan guys. Gwanta dita. Diya malagi na guys nagmahay ko gano'ng hanggi. Higpitan og taman si Crystal nga kanang inapalakawon di na pa barkadahon din ha pa ko anon kay mana karon nagmahay na ko kay balaka ko ni kanunay. Ja kaya lagi na ni guys kay malagi na guys kanang lisod lagi kadto sa Crystal sa iyang kahimtang karon kay kanang sakiton siya marang ako mabalaka jud ko kitang inahan mabalaka man jud ta. Ja kanang guys kanang naibards nga mo na kay nagbo magpalitan ra man sila duha ra man ni ka barge ka mong gisak dyan magpalitan na sila og biyahe. Diyan dali ara man jud kadto mo biyahe dani guys na apit tapod mi mo abot mga 30 minutes maabot na ka. Diyan guys ading itawagan si Papa Edi nga magpa tagbo na laman ko kay nagdapog kanini yung bag ni Nicole nga mga books kay hanghapit na to sa ijahang igaagaw kay dito man dyan gibilin. So mga naog nami guys na daghan na kadto pasahero. So nakadali na jud kadto ta makaabot dali basta magbiyahe ta og Lumagiti. Waray 30 minuto maka tawid na ka. Ja naog nami na daghan kadto mga tao nakapila para mo naog. Wala gini guys arang sakit jud kadto kang daghan kanang kamingaw nga di masabtan nga kag-ew nga maka lagjo lagi mi og tuog ni Crystal. So laban lang jud ko guys ay para man na si jahang kinabukasan. Diyan guys abo nakapila ko dari guys di jud na mapigilan nga kato ni ang luha na di ko makasabot og ang sayang buhatin nga na. So nga na jud ang ginikanan guys. Wala jud sa atong anak. Diya guys ang bag nga ang gidaan nara na sa us ang gibilin kay ron din ako magdadto sa babaw sa margi na mga gamit na ni Nicole. Mga books ni diya nga yang kinahanglan so na nakabutang dani sa bag so man ihang bitbiton. Mo nang nagpaupas ko ni Papa Edi. Diya guys nanas Papa Edi guys kay bugat lagi ni mga gamit ni Nicole dari nas isud sa bag. Nagpatagbo na lamang ko dari sa kuan liluan. Ja salamat ka jud Papa Edi. Na guys kanang sugod nagahang luha og to kanunay kay lagi na di na to mapugnan nga malajo ni atong anak pero agwanta lang jud ta sa tang pagkainahan mala agahang dubli ang kasakit guys kay nag-uog ko nga simba ko lagi kay masakiton na guys Crystal. Paapas na lang ko ni Papa Edi guys kaya rong di ko maglisod kay ladyo pa mabuda sa highway. So makahila po kong sa sikil dari manang paapas na lang ko ni dyan. Malagi na nakagat lagi niya ang dughan. Maganahan na nga ang gibizaan na sa Crystal to. Yeah, guys na niabot na ko dari guys dante ang naabtan dari sa sud nga sadid siya kay nawa jud siya ma-excited pag abot na kay wala sa Crystal kay kani siya mo kapit-kapit mo din siya taman basta nas Crystal sad pag kadto siya gidang naong guys nga wala sa Crystal dari di kasabot yun yang siyang alaga lagi nga mapagmahal kadto ni siya dante diyan anad man ni siya nga maghaghag lagi ni silang duha diyan
Mula ka umi nag-abot sus muhag din siyang taman, kapit siya ni mong taman. Ya karon murag grabe din siyang kasal. Ya, salamat ka say. Thank you for watching guys. Kanang see you in my next vlog. Love you all.